Hello mga katukmol. Nanapunta sa akong channel na ako'y bagong vlog na po dron. Nasa kong nuna. Tudluan na ako siya Bisaya. Kaning bataan eh. Tudluan ako siya Bisaya. Matarong ba niya istorya? Kaning bataan eh. Hi! Pakita na kuya. Pakita ko ako. Tudluan ako to siya. Karon. Okay, let's start. Guwapa ko. Kwapo ko. Guwapa di ka. Kapay kita. Paul mo ko mong balon be. Kuntin pulunda. Ka-cute sa baldita. Sakit ka na balita. Yee! Sing suit. Sing swing swing. Ay, sing suit. That's A few moments later. Ay. chung chung chung. Na. Kwapo ko. Guwapo ko. Si Kuya Abex. Beautiful. Eh? Beautiful. Guwapo. Si Kuya Abex. Guwapo. Window. Si Gabi. Pupo. Si Gabi. Labo. Lapok. Si Gabi. Si Bobby. Lovey. Ikaw? Ikaw si Bobby. Tato. How about you? You are? Si Kati. Si Nana. Guwapa. Si Mami. Si Kaki. Si